Ah, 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 shit. Ah, katas ng YouTube, man. Ah, ah. Bigyan mo daw. Parang nga na, brother. Mga kabuang. Mga histag sudah mga kabuang kay agatang kauban nga vlogger dere. 1,000 subscriber na. On ang good ay. Di ba tamba 100 subscriber oh? Jabilit! Katas ng YouTube! Ha? Tara, uy! Kaya. Ini lagi ngobrol no. So, Happy birthday to you. tara kabuang, pato na kabuang. Asa So, 1,000 subscriber. Katas ng YouTube. Yung mga nagtaas, Raj. Tagay ko na isa ka ngana. Isa ka ngana ba? Hindi, ito ba? Naon na ba? Tigwalo-walo man, sunod natin tigwalo-walo. Pre. Pareho pa sa kwan, pre. Sa ka plano, pre. Say walo-walo, bot. Walo, pikas mo. Walo ko bang? What? Oh. Nagpila mo dali, Brad. Wala lagi na, tapos spicy na isa. Tigwa man na, 1,022 na bayro na. Nagpila dali, bot. Kamu, pilitan mo na. Kuyawa. Kuyawa, ini maka. Hoy, kawan, hoy. Nangyay, sisira rin. Ano ka si Kwan? Wala na. 1,000 subscriber. Ha? Tingnan. Nagano sila? Size mo ni kabok. Ini dan isa ka bakit? Size kabok na, bot? Ah. Kay kanto ko tukaran mo. Ini tulok ba ko di mo ba? Ah. Hoy, pasalamot mo sa ano eh. Brad, salamat Brad. Ano ya, kagatino ba din? Buat ini gutma nga pataa ba? Sir, yes sir. Say lasa ni sa mo na, ante ko na. Eh, bola rin ka One couple subscriber. 1,000.3. God. 1,300. Congrats, Limbohol Vlog. Subscribe mo mga Limbohol Vlog kay sunod makawanig ba to? Makawanig ba to sunod mga kabuang? Ha? Og sa mukbang sa ako yun, mukha pero kanay kanang grid nga kaon, kinalaugang natin mata. Salamat kayo mga salamat ni Limbohol Vlog. Plus at vlog. So, Mora. Mora to? Wait, love you. Love you. Mama. Pre, okay ka na pre, ka na pre, ka na. Bading na na pre, ka na. Ka na. Naog ane, dili pre. Hoy! Hoy! Ay nawa na issue pre ayun eh. Di ba issue pre kay. Nawa na issue na. Lami kayo Jollibee kay. Jollibee punta kay. Oo na. Ako balik pa wahe. Ako balik pa wahe. Ano ni? Na. Ano ba ba? Sana ba kaon? So, ano ito makabuang? Ngasan makabuang? Kasan makabuang? Update mo niya makabuang? Katas ng YouTube. Kaon doon mga kabradigs. Diyan ka eh. Dali ah, ba 100, 103 na?
Hindi ko nang piling ang iya ka lang. Sintos ba? Kaya sintos? Ha? Isa pa? Ay, may gusto mo. Sebar lang? Ay, ito naman buwan hindi. Ha? Pagyan ba ko ang ay, may gusto mo. Basta ka 1,000 din, ano ka lang? Tagsar sila ng kabuang mga duha kabuok. Ano dito niya? Oh, sakto na gud. Sakto na gud na. Pwede ka daw mukha na mga gusto. Sabi mo na, mo kaya po design ka po sakto gyapon. Asa ka nito nadagdag na sa dungeon? Pero dagdag ba? Kato spicy. Anjo kay way bas-bas nakaon. Spicy na dagat. Sige, gamay. Hindi na sa kagsa. Sama nakuwangan pa ba? Hindi na sa kagsa. Ikaw di ba, kung man ka, ikaw pa libre. Pagkari mo. Kaya wag ka na ako, palitan si Minuto. Kas ka tungsudan. Ano anya? Kat ka dong karon daw ana. Palitan si Minuto. Siyempre, nagmay. Luto, gana. Ay, ayun na, balita ko no. Balita. Yan dito. Puntak na. Ayun ka dyan. Kaya wala dito, isa nito. Ano, pumutong tao? Pero ano daw? Pumutong tao daw. Ha? Sige, oh. Wow na. Kumuha doon pa. Kari, loto. Bangopin, pagsulit na bahaw. Okay, lutungan. Wala. Gagmay lagi laguan ron. Ay, spicy. Kagum doon eh. So we're back again. Nakakabuang. Dako ron dug abaron. Di na maron dug abog normal ka tao. Ay, raw na kaya. Ako, gulo na raw. Ang bugiruwa ka do. Kabaw. Lamig ng jalabi mga kapatid. Why kupas daman bisa pa ito na issue nga pride nga towel Di ko mutuwad to tujuon sa Jollibee nga to. Kaya ganyan kinalami ako dug manok eh. Jollibee. Lasawa gutok sa ating reklamo sa itong Jollibee nga pride towel. Klaro ka nga sabotahe to. Mo nang Jollibee ka punta Jollibee. Jollibee. Ano man. Moto pasalamat ni Limbohol Vlogs kay nang libre siya sa simple nga celebration sa 100 subscriber. Karang subscriber, subscriber na ay small YouTuber pa ka, sige na abtul mo na. Paghuwa gani kuan patong 20. Dito. Abi ug ning tawag makuha. Pero mabot lagi maganda makabuang mga 100 subscriber kung ano kaso lang kay tagsara ko maka-upload kay pas karon tagsa maka-upload kay medyo busy gamay mga karon atong gi content tag celebration ni Limbohol Vlog. Ikaw ba na mi diri kami ni Limbohol Vlog? Ikaw ba na mi diri sa isakuan sa trabahoan basta trabaho na mo manok pero ilahi na nag-vlog na ilahi na sa ilahi na nag-content ng kanang abo sa trabaho na mo puhon. Ha? Unsa man? Makuha tong certificate niya. Mo to makabuan.
Peace. Salamat din Bohol Vlog sa pakaon. Bida ang saya.